Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Unom karon nga adlaw sa atong nobinaryo ning atong minor novena mass para sa kapistahan sa atong segunda patron ang Birhen sa Santo Rosario. Padayon natong iampo ang kalinaw sa kalibutan o ang pag-alagaray sa katawhan sumala sa Dios nung pamaagi, labi na ron nga dinis atong nasod ug sa Amerika padulong ang eleksyon. Naot unta nga ang atong mga leaders doon na nauntay kasing-kasing sa pag-alagad sa tinuoray dili sa ilang kaugalingong mga pangandoy lamang ang ilang paghatag o paningkamot sa kunuhay paglingkod sa mga lingkuranan sa atong authorities gobyerno. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong panginahanglan, pinaagis pamalit og mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinud-anay nga kalinaw ug kahusay sa ilang pagpuyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga igsuon, gisuginlan na kamo sa akong pagkinabuhi sa nagsugod pa ako nga mainiton sa tinuuhan sa mga Hudeo. Gilutos ko sa walay kukaluoy ang simbahan sa Dios o gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuuhan sa mga Hudeo kaysa kadaghanan sa mga Hudeo nga akong mga talirungan. Labi pa akong mainiton sa akong pagsunod sa mga gikabilin-biling mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya, nagpili kanako sa wala pa gani ako mataw, ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak, aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudeo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa, ni miadto ako sa Jerusalem aron pagpakikita sa nahimong mga apostoles una kanako. Hinunua miadto ako dayon sa Arabia, ug unya mibalik ako sa Damasco. Milabay ang tulo ka tuig una ako moadto sa Jerusalem
aron pagpakikita kang Pedro, ug nagpabilin ako uban kaniya sulod sa duha ka semana. Walay laing apostol nga akong gipakikitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat ug wala na sayod ang Dios nga wala ako mamakak. Unya, miadto ako sa nagkalain-laing dapit sa Syria ug sa Cilicia. Niadtong higayuna ang mga sakop sa mga simbahan ni Kristo didto sa Judea, wala pa gayud makakita kanako. Nasayod lamang sila bahin kanako tungod sa gisulti sa uban nga ang naglutos kanila kaniadto karon nagwali na sa tinuohan nga kanhi iyang gipaningkamutan paglaglag. Busa gidaig nila ang Dios tungod kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalang, ngaway katapusan. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalang, ngaway katapusan. O Ginoo, imo akong gisulayan ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ka anos ako molingkod ug anos amo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Giusisa mo ang akong mga panaw ug mga pahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan, ngaway katapusan. Sa tinuoray gihulma mo ang kahiladman sa akong kaugalingon. Gibuhat mo ako dito sa tagaw-angkang sa akong inahan. Gipasalamatan ko ikaw tungod sa makahadlok o katingalahan mong pagbuhat kanako. Kahibulungan ang imong mga buhat. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan, ngaway katapusan. Ang ako usab nga kalag, nailhan nimo pag-ayo. Niwala nimo hiilhi ang akong dugukan. Diha nga gibuhat ako sa tago. Diha nga gihulma ako sa kinahiladman sa yuta. Aga
sa dalan, ngaway katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Yaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining atong batasan nga mga Pilipino, usa kuno sa admirable kaayo kaning atong hospitality, pagka maabi-abihon. Labi na gyud kuno sa taga Bohol. Congratulations taga Bohol. Nga moadto tag Bohol kanang ting pistas Mayo, pulos man jud kuno na naay pista ang kada adlaw, di gid ta magutman. Nasay uban mawasad kuno'y kaon kay inigadtos pikas balay tungod sa pagka maabi-abihon sa pikas balay, dado na sa pikas balay, di pa gani kakaon, dado na sa pikas balay, hantod na lang kuno nga wa gyud hinuon kakaon. Mga kuan lang na mga joke-joke ba. Pero kaning hospitality nindot kayo ning nga batasan. Nya tungod anang atong pagka-hospitable, usa na ni ana kana gyung pagpakaon sa atong bisita. Sige pakaon niya hangtod magkapuliki ta pila pa lang gani ka adlaw o pila ka oras nga umaabot na ang imong expected nga bisita, labi na gyud kun ang imong bisita nga gi-expect medyo taas-taas og dignidad, sama anang pari, mayor, ano, awa na mga pila pa lang ka adlaw, busy na kay ka ana. Gilingya imong tupad. Ina hospitable ba ka? Na maabi-abihon ka? Manglimpyo na ka, palit og mga pagkaon, bisan gani og kanang pari, na ako'y misa pananglitan sa usa ka kapilya. O ana, mangutana na unsay hilig kanon ni Father. O ana, unsa may gusto niyang kanon, kay mo yamong andamon. Niya kung mo overnight, sad, asa man siya gusto mo higda. O ana, hospitality. Kana mga nindot na, pero niingon si Jesus, ni-emphasize siya sa dihang si Marta mura nasuko sa iyang manghod. Kaya iyang manghod mura magdili hospitable kay nagsige ra magpaminaw ni Jesus. Galingkod raman niya si Marta dito, kapuliki naman siya andam, pagkaon, panghugas dito.
Si Maria nga lingkod ra naminaw ni Hesus. Ingos Marta, sa man kang di man ko nimo patabangan sa akong manghod, wa ka kakita nga porti na nakong bisiha diri. Si Hesus niingon siya, Marta, usa ra ka butang ang gikinahanglan, porti nimong balakaha, porti nimong bisiha sa daghang mga butang nga imong giatiman. Usa ra ka butang ang gikinahanglan. Kibaw ba mo unsa ning usa ka butang? Nagiingon ni Hesus. Kibaw mo? Uy. Wa mo kibaw no? Ako asa ko kibaw gyud. Di gyud kay klaro ning akong nahibaw-an. Pero kung atong pamalandungan ang bisan gani ang unang pagbasa hangtod ang kanini ang tubag nato sa Salmo, murag kining usa ka butang nga gipasabot ni Hesus kana bang masuod gid tas Ginoo, mahimo gid tang kana bang usa ngadto niya, kanang hospitality makapasuod man na nato kanang atong pagpakaon sa bisita. Pero ang mas makasuod gid nato sa bisita kani yung conversation, kani bang pagpakig-istorya. Labiaw na gyud kun Ginoo mo'y atong gustong suoron, kinahanglan gid tang maminaw maayo niya. Kay ang iyang pulong maunay makapasuod nato niya. Sa laing bahin sa gospel, labi na gid ang gospel ni John chapter 15, niingon si Kristo, ako ang punuan sa paras ug kamo ang akong mga sanga. Ang sanga nga magpabilin sa punuan, di gyud malaya, makapamunga pagyug daghan. Apan kun ang sanga mahimuwag sa punuan, malaya na ni siya. Nya ningon din siya, pabilin kamo dinhi kanako, kung paminawon o tumano ninyo ang akong mga pulong, magpabilin kamo kanako. Kini di ang pagpaminaw, makapasuod din natos Ginoo. Mo ginay labing nindot nga buhat, gilingay mong tupad, nakusog ka maminaw sa Ginoo. Kusog ka maminaw. Kita ra ba kasagaran? Kita mo'y gusto nga paminawon sa Ginoo. Gani, mura patag masuko kung di ta kunuhay paminawon. Lord, nga nung wa manggid ka mo tubag sa akong pagampo. Itawag na natog answered prayers or unanswered prayers. Dugay na kung nagampo, wag yung ko nimo tubaga. Ingon sa Ginoo, basin baya sa sige na kong tubag, wa sa ko nimo paminawan. Bihay man rin nasayop ani nga ang Ginoo dugay mo tubag o kita mo oy dili gustong maminaw sa tubag sa Ginoo. Hay may kuana na kana bang murabag ang atong giampo dili mo abot nato. Hay may problema ana, wa ta tubagas Ginoo o kitay wa maminaw sa tubag sa Ginoo. Kitay wa maminaw siyang tubag because God answers every prayer immediately. Dili siya parehas nato nga unya-unya o nato ang atong isig katao. Ang asawa pangutan-os ba na ini kagabi mo tubag ikaugma pas buntag. Ana, dugay kay mo tubag. Mo text pagani ko pamalit na mog slot. Ato pa nang iwali din dugay kay mutubag next year pa mo palit og slot. Stilan kadugay yung mutubag. Basta tao. Pero Ginoo, sulti nimo tubag day na siya. Ngano man, naa na siya sa atong kasing-kasing. Matod pagay niya, wap agani nimo malitok ang imong pagampo na hibaw-an na nako. Naa pa na sa imong kasing-kasing, naa pa na sa imong hunahuna, nahibaw nako ana. Muna giingon sa atong salmo, nakaila ka kaayo kanako bisan sa akong dugukan, bisag dito pa ko sa tiyan sa akong inahan, nailhan ako nimo. Nya di na hinuon siya mo tubag. Mao na.
Ang problema di ay dili ta maminaw. Munang niingon si Jesus, si Maria nakapili sa labing maayong butang. Ug unsa may iyang napilian nga sa akong pagdawat ni Jesus sa akong kinabuhi, maminaw ko niya. Ang una na kong buhaton, maminaw ko niya. Nya inig paminaw nato mga igsoon, mausab ang atong kinabuhi. Kay ang isultis Ginoo nato lahi kaysa atong mga plano. Oftentimes lahi, pero igo kayo sa pagbuhat nga mabungahon o mapuslanon ang atong kinabuhi. Muna si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, kusog man kayong maminaw sa Ginoo, nausab gyud ang iyang kinabuhi. Imbis dalaga siya, virgin siya, nanganak. Nanganak, virgin, nanganak, namabdos, nanganak. Nilingay mong tupad. Inakatong virgin pa ka, nanganak na ka. Oy, karon daghan na kayong dili virgin. Niya, wa lang yapoy anak. Ngano man, nagpills man, nagkundo man, nganong nagkundo man, nganong nagpills, nganong nagpalaygit man, nganong nagpaayudi man. Tungod kay di sila gustong maminaw sa Ginoo nga nag-ingon, mauni ang imong gidaghanon sa anak. Sila mo'y gustong moingon, Lord, kiniray akong anak, duha ra gyud, usa ra gyud, pero magsigi kong himo anang sexual activity kay lami man na, pero di ko gustong manganak. Nya kay di man ka maminaw nako, putlon ko ning agianan sa similya kining say tawagan ng nas babay, palupyang tube. Ako ning putlon aron di nako manganak kay di man jud ka maminaw nako. Sige mlanig kamabdos, dali man kay ko mamabdos, putlon ko ni, imnan ko ning pills. Unya kay wa man mo inom og pills, wa sad maglaygit, namabdos man, i-abort ko ni. Ako ning patyo ning bataa kay wa ka naminaw nako. Niingon kung di sa ko gusto magka-baby karon, nganong nagka-baby man ko, patyon ko ning bataa. Mo nang kusog kay rong abortion nato. Da hilom lagi mo. Mao sa nakaron sa atong eleksyon, mamugos gyud ta kay ako maning suod, Lord, tungod kay ako maning kaliwat, ako maning kapartido, mao gini akong butaran. Nya mohonghong ning Ginoo nimo, kurap man kay nastanan. Wa man ay nahimo sa atong nasod, dugay naman ang lingkod diha. Wa man ay nahimo, tadi bahala na, basta ako nakapabor ko ani. Daghan mang nasakitan ana niya, daghan mang nadisgrasya tungod anang iyang pamaagi. Ya bahala na, basta ako gini. Ang resulta, porting away ro nato kay ato yung ipamugos bisag dili maoy gipili sa Ginoo nga mugiya nato. Mao na kitang mga pumipili, apil na sad kaning mga kandidato nato karon, last day ra baron sa ilang filing sa midterm election kuno nato, national ug local. Iampo nato nga kini untang tanan mga politicians o kitang mga pumipili, maminaw tatas Ginoo. Before ta maminaw sa mga pulong ani mga politicians nga karong panahona, tamis kayong paminawon, murag yun og dugos, murag yun og katamis sa chocolate, sama kalami sa litson nga ilatang pakanon og maayo sa nindot kay mga pulong, magdana silang mga kwarta ipanghatag, mga unsa pa na dihang mga pagkaon, mga gasa nato, lami kay sila paminawon karon. Magsige na sila glamanos atong mga kamot, nindot kaayo, magampo tas Ginoo, Lord, before ko maminaw aning ilang mga pulong, sultihi usa ko kinsa man ani nila ang akong pilion, dili lang tungod kay nakauyon ko sa iyang naong kay gwapo siya, gwapa siya, di lang ko kauyon kay tungod bright kay ni siya, di lang ko kauyon tungod kay dato kay ni siya, di lang ko moingong pili ko ani kay suod mi ani, kung dili imo baning gipili. Siya bakaha ang imong instrumento para maluwas ning among Pilipinas nining dako kayong utang nga murag din anamo mabayran, niining among inflation sa among piso nga mura magnitibugsok na manig maayong among value sa piso against sa dollar,
nya napagyo kuno yung mga gold nga nabaligya nato, kita mo'y highest nga nakabaligya gold karong tuiga sa tibuok kalibutan. Ang ato pag yung reserved maoy nabaligya pastilan. Asa man tapadong ani kinsa may makaluwas nato ni apagyoy ato rong daghan kaayong mga problema sa atong infrastructures nga labi na gining mga lunop, mga landslide ug uban pa purti naman ning dali ang mahitabo kinsa may makaluwas nato ani. No? Sa education pagyud kuno kita naroy murag lowest gani. Layo kay ta sa level sa atong education. Gitawag na taron anig mga bugo. Luuyas mga Pinoy, no? Kinsa may makaluwas nato ani, kinsay gustos Ginoo nga atong pilion, magampo ta, maminaw tas Ginoo. Ako bitaw ingnon sa Ginoo nako, Lord, kinsa may makahurot og palit aning slot ing Ginoo pagampo. Inigampo nako ing Ginoo, padayon lag sulti kay naa jud dihay uban nga nagsige na nagbalik-balik og palit og slot. Ing na sila congratulations. Pakpakan nato ang nagsigig palit og slot. Na magipipila natong gasigig balik-balik og palit og slot, balik-balikan san mo bukbo sa Ginoo sa grasya. Nako niya, Lord, daghan man gining wa mo palit pero sigig paminaw nako ingong Ginoo sagdi lang padayon lag sulti kay madutlan ra na. Nasa uban ingon first time jud ko nakapalit, Father. Nakasabot na ko ron sa imong slot. Congratulations, so good na ka. Mao na nahitabo ni San Pablo. Iyang gisaysay sa unang pagbasa, iyang gilutos ang Ginoo, kaya iyang gipaminaw mao ang gitudlo sa iyang mga katigulangan, sa ilang Judaism, sa ilang relihiyon sa mga Hudiyo. Nya kay gikontra man sa mga Hudiyo si Kristo, gilutos niya, laglagon unta niya ang tinuhuan ni Kristo. Sa dihang si Kristo iyang gipaminaw, wa siya naminaw gani sa mga apostoles, matod pa niya ang iyang gipaminaw si Kristo na usab ang iyang kinabuhi. Matod pa ni San Pablo, gikan sa pagkamanlulutos karon nahimo na kong magsasangyaw sa relihiyon nga akong gilutos. Ninduta, no? Gikan sa pagkasugarol karon din ako manugal. Gikan sa pagkahimabay karon di nako mamabay. Laki na lang. Adili yun. Gikan sa pagkakurakot, isip leader sa katilingban, karon di na ko mangurakot. Honest na ko. Gikan sa pagkalibakira. Saan naman? Bakakon ako. Gikan sa pagkalibakira, karon kusog na kay kong mudaig sa akong isig katao. Nindota na, no? Bilingi imong tupad. Ing na, lingi abang, di mo lingi, wa maminaw sa Ginoo. Lingi ing na, unsaroy ipausab sa Ginoo nimo. Ing na, kano? Ing na, unsay ipausab sa Ginoo diha nimo. Hinumduman nato, bisan ang atong mga maayong buhat, gusto paginang usbos Ginoo. Ako naman yung gibalik-balik din eh. Gusto kong magminyo. Tinarong to akong pagminyo. Wa mi magbuhat og premarital sex. Tanan akong uyab na niabot man ito mga napo kabuk. Wa gyud ko anang premarital sex. Tinarong gyud akong relasyon. Gusto kong maminyo nga tinarong. Tinarong kayo. Pero sa akong pagsigig paminaw sa Ginoo, ang iya dayang gusto nga mapari ko. Porti na kong hilak kay di ko gustong usbon ang akong plano. Pero nisunod ko sa Ginoo, niya nagwali na ko ninyo karon, mauna ni ang akong nasinati isip pare. Sa inyong paminaw, nasayok ba ang akong gipili nga bukasyon o sakto? Sayon na lang mo da. Pero mas nakita na ko karon nga mas napuslan ko kaysa akong gi-imagine kung naminyo ko, basig usan ako karos mga politicians, nidagan pagkakonsihal sa barangay o barangay kapitan, niya usan na sadda ko sa mga nagsigig pangaway, o usan na sad ko sa nangurakot, o ako kay bao,
Pero kay magtinarong man ta, usbon gitas Ginoo. Why buhat nato nga dili mabag-o ug dili mas monindot basta maminaw tas Ginoo. Di ta magsigig paminaw sa atong kaugalingon. Si Marta nindot tong iyang gibuhat, pero gitudluan siya ni Kristo, di ay mas nindot, better part. Your actions are good, but there is better part. And if you are doing better ways, there is also best way. So ayaw hunong paminaw Diyos Ginoo. Basi karon sige pakagpa-color sa imong buhok. Nya ang Ginoo din ayaw nila nagkolore kay mas nindot biya katanawon og way color ngano man natural, original. Di ba? Ana mo koy namatngonan dinhi wa na magpa-colors buhok, ni bati gyud ilang naw sa standard sa kalibutan. Pero kahibaw ko nga sa standard sa Ginoo, nindot na kay na silag naong. Ug unsa may timailhan nga mo nindot ilang naong, mawa ang ilang kining gitawag og conscious kayo sa ilang self. Mawa ng ilang worries na iniingon ako pader tanawa wa na jud ko pa colors buhok. Unsa man siya? 50% sa akong worries na wagtang kay grabe ang akong ka-worries akong buhok sa una. Karon nawa na gyud nako nya kanang imong kilay mura lagi gilarutan pa na isa sa sunod pa dir ako ning kuha nako makuhaan na gyud nag 60% ang imong worries nya kanang imong naong imo pa man gipintal-pintalan sa sunod kuha asa na 80% sa imong worries mawa na na nya 20% unsa naman na hadlok pa man ka mamatay so kuha asa na 100% wa na kay worries. Agwa man mo motoo, sige na. Nindog na ta. Ato karong himuon ang nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop o yamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario og tungod niini na bag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikaunom nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, labi kang bulahan sa mga babayi nga tanan. Labi kang bulahan sa tanan, kay natingob diha kanimo ang mga maayong hiyas nga anaa sa nagkalain-laing mga tao. Labi kang bulahan sa tanan, kay ikaw lamang ang pinili sa Dios ug pinalabi sa tanang mga babayi. Pinalabi ka sa tanang mga ulay, kay ikaw man ang labing una nga nagahalad sa imong pagkaputli ngadto sa Dios. Pinalabi ka sa tanang mga minyo, kay ikaw ra ang nanamkon nga wala mawad-i sa imong pagkaulay. Pinalabi ka sa tanang mga balo, kay ikaw ra ang mapaubsanong midawat nga mamatay ang imong buktong anak, ug tungod niini nahimo kang langitnong inahan sa tanang mga anak ni Eva. Labaw ka sa tanang inahan, kay ikaw ra ang pinili nga mahimong inahan sa manunubos, ug karon nagalingkod nga rayna sa iyang tuo. Karon ilingi mo kanamo, Senyora, kanang imong mga mata nga maluluyon, ug ibubo sa masulubon nga mga anak ni Adan, ang kapuno sa imong kaluoy. Banguna ang nangapukan, liguna ang mga talawan, lipaya ang mga nanagsubo.
Panalipdi ug iampo ang tanan nga nagdebosyon sa imong santos nga rosaryo. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Berhen sa Santo Rosaryo. Palihog manindo, sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosaryo, Ginoo, kaluy kami. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mutanyag ug mabiabihong kapuy-an sa atong labing ubos ug kabus nga mga kaigsuonan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nabalaka sa mga lumalabayng kalinga, ug lingla sa kinabuhi, muila sa kabililhon sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Nga sama kang Maria, pilion nato ang mas maayong bahin, ug hangpon si Jesus, sulod sa atong kasing-kasing, ug sa atong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon, mutan-aw kang Kristo, diha sa ilang mga giantos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga babayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makadayon na sa walay katapusang puloy-anan sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, Ginoo, kaluy kami. Tanan, O Dios, kinsang buktong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among ipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot, o makakabot sa ilang isaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa among nobina sa Bulahang Birhen Maria kanuna, sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mawalig. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eukaristiya nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod. Pero mahitabo ra ni kung kita maminaw gyud sa Ginoo ug mosunod sa iyang mga pulong. Atong pasalamatan ang naminaw sa Ginoo ug mialagad nato karon ang atong mga pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer, ang atong singer as usual si Brad Rene Monticalvo, ang ato karong salmista Sister Emma Rosel,
o ang atong mga lectors, si Sister Lobelia Colina o si Sister Edna Barusa. Ang ato sang nihimo sa formal offerings, salamat kayo o pinanguluhan kini sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Matias o Rebecca Baguio and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Ang ato sa mga sakristan, atong IT, ang atong lay ministers nga serve karon, love offering assistant, salamat kayo. Nagpadayon ang atong living rosary. Ang atong living rosary tuas kapilya nato gihimo. Kada human sa alas 6 nga misa, muadto ang kaning atong mga gustong muadto, labi na gid kaming mga pari sa matag kapilya. Group 1, Group 2, nahuman na nato ang Group 3. Ang Group 3 gahapon mura o kuan sa to dito Upper Maylao, Lower Maylao, Upper Lataban, Lataban proper, nya Sunshine o Kabingkoy. Nya igabot na to sa ikatapusang kapilya adto dito ang agape. Magkaon-kaon gamay. Ug naay makaon ug wa sad okay ra gyapon. So karon na sad karong adlaw Group 4 ang mga chapels nga atong himuan sa Living Rosary mao ang Kapilias Katanoy, Lutheran, Tabaylaong, Villarisa, Urban, Camino ug sa Ibabaw chapels. Nagi-arrange na ni sila sa first mystery second. Nya nindot sa tanawon kay adto maghimo sila sa ilang portrayal living nga pagportray sa rosary. Muna atong iampo maayong panahon nya makapadugang sad ni sa atong kasuod ug sa pagbisita nato sa mga kapilya. Nabisita na gid nato ang tanang kapilya. Nindot sad. Unya karong Biyernes mao ang atong foot procession inighuman sa misa sa alas 6. Iawhag muna kong tanan nga mukuyog labi na gid ato mga chapels ug ang ato mga mandated organizations ug mga parishioners manguyog ta sa atong foot procession. Magdasad mo mga kandila ug magdamos inyo mga images sa Berhin. Berhin lay atong dadon nga mga images ug namoy mga images sa Berhin sa inyo dada ikuyog nato sa procession sa atong segunda patron nga Berhin sa Santo Rosario. Unya ini ka Sabado sa ato nagyong pista ang atong misa, Fiesta Mass alas 6 sa gabi. Pagasalugon kini sa akong classmate nga rector karon sa Seminaryo Mayor si Father Mar Vincent Balili. Nya humani ana natay agape dihas gawas based on chapels. So ang mga chapels himuan nato mga lamisa, mga 38 ka chapels man ta. Nya ang parish pod, ang parish personnel, ang PPC ug ang PFC magkuyog na asay usa ka lamisa. Unsa may atong buhaton? Kamo mga parishioners didto mo sa inyong chapel. Unsa man inyong buhaton sa inyong chapel? Magdamo didto pagkaon at least good for 2 persons. Inyo nang ibutang sa inyong lamisa ug asa ka nga chapel na bilong. Dili na ni by organization, by chapel. Ana ha? Nya human ibutang nimo dito imong pagkaon. Inig-signal na nato nga mga una, dili ka mukaon sa imong gidala nga pagkaon. Adto ka sa laing lamisa. Kakuha mo? Uy. Nya kung mukaon ka sa laing lamisa, nya wa kay gibiling pagkaon dito sa inyong lamisa. Maglain imong tiyan iguman. Di bitaw ay wa sa kay mada di ay lang sad pero mas maayong naa kay mada ibutang nimo sa inyong lamisa bisa ka na kung inyong pagkaon sa inyo utan, buwad, ana kamote, kanon dadon nimo dito imbis kanon good for you imo nimong good for 3 butang nimo dito butang lang nimong tupperware or puso ana dakag prutas butang dito. Adto na sa inyong lamisa aron ang moadto dito makakaon nya naay tig serve mag-assign ang kaning mga chapels og tig serve dili pwede nga bisag kinsa lay mo kuha i-serve siya
Nindot no? Mura magwa mo nindot pero maura ni ang atong simple nga kuan kay maura ni ang synodality, no? Synod of synodality nga ang tanan equal, ang tanan makakaon, ang tanan malipay. Ana ra gud, gamay ra ni nga gasto pero makalipay nga atong tanan. So natunta ato ni siyang suportahan. Nya padayon mong pamalit sa atong mga slots, labi na gyud ang atong para sa kumbinto is BF DAG. Wa pa koy ika-update karon, tingbon lang nato ugma. Tag 500 pesos ang nasa ni 16 slot challenge nga 8,000 pesos. Ang ato sad nga CTUMM mao ginay atong gamitan karon, kaning dako natong gamitanan kini atong pista. Human-human na tag panghatag sa mga bugas nga 3,000 ka pamilya niya mugasto kita anig dako-dako mo nang unahalan niyo palit ang CTUMM kutob karong Sabado mo palit kitag labing minus o sa kaslat labi na mong wap akapalit 100 pesos ra gid ni siya ipada sa atong GCash or ipada sa bank account or i-remit din sa opisina 100 pesos lang dako na kay mo ikatabang ana sa atong simbahan o ang mahal nga Birhen sa Santo Rosario si San Vicente Ferrer maunay mag-igo nga mo padangat ninyo sa mga grasyang inyong gikinahanglan. Gamay kayong kantidad ang atong ihatag sa Ginoo nga kinasing-kasing baslan sa naniyag way sukod nga panalangin. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, dan